sultian ta mo. Ang wala nagrespeto sa mga pastor, wala po nagrespeto sa Ginoo nga maoy nagsugo sa mga pastor. Lisod ning atong gamiton ang ngalan sa Ginoo para ingnontang tuuhan ta sa gitawag og mga tao. Nahulog nga ang pulong sa Ginoo or ang nakasulat sa balaang kasulatan gihimo natong kapital aron naatay tawag ining personal gain ba kumbaga. Kini nga tong higala nga pastoy, ingon pa niya kung dili ta mo respeto daw sa mga pastor, wala daw nato girespeto ang Ginoo. Remember nga diha sa balang kasulatan mga sir ug mga ma'am. Pag maingon ta og pastor, for example, ang atong Ginoong Jesucristo, St. John chapter 10, verse 1 na following. Siya tinuod nga pastor. Pero sumala pa ni San Pablo, siya ang pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Hebrews chapter 3, verse 1. So entonces, mga sir ug mga ma'am, ang tinuod nga pastor, kung ato ang basahon ang balaang kasulatan, pari. Dili kay pastoy-pastoy lang nga gitawag og dili pari. So pag naati makita nga mga nagpailang pastor pero dili gani na pari, fake na, bugos na nga pastor-pastor. Number 2, ang tinuod nga pastor na ay koneksyon kang Ginoong Jesucristo. Buti pasabot kanang mao nga pang ang mga pastor ang ambot pasabot ako gipadala sila gikan sa gitawag og laray sa tuang Ginoong Jesucristo. O tanawan ng sa balaang kasulatan, di ba, ang mga apostol gipadala sa tuang Ginoong Jesucristo, St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Pagkahuman sila pod nagpadala pod, nagapandong pod sa ilahang gitawag og mga amot para ipadala kadtong ilahang mga disipulo. O same gyapon sa ilahang mga disipulo nagapandong gyapon aron pagpadayag na sumala pa ni San Pablo nga unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali, unsaon man pagwali kung walay pirdala. So buti pasabot kining maong gitawag og tinuod nga pastor na ay koneksyon kang Kristo ug sa mga apostol og gipadala ang iyang authority, gipadala siya from the apostles. So kung naay mga pastor-pastor nga buto lang karon nga gitawag og panahon, mga sir mga ma'am, niya ang ilahang pundok ipangtukod lang og Amerikano, walay koneksyon sa tuang Ginoong Jesucristo. So buti pasabot kana nga mga pastoy-pastoy dili na iya sa atuang Ginoong Jesucristo. Ug kabalo ta kinsay kauban ana, kinsay iyahang tawag ang agalon ana, ang agalon anang maong gitag pundok ka ang yawa. Muna sa ko ang giingon ganina nga kining mga tawhan nga gamiton ang ngalan sa Ginoo aron lang naa sila personal gain ba. Sumala pa na Ginoong Jesucristo, Roma kapitulo 16 verse 17, ingon pa ni San Pablo nga hangyoon kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mobahin-bahin kaninyo musupak sa inyong pagtuo. Kay kining mga tawhana wala mag-alagad kang Kristo kung dili nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Sumala pang San Pedro, 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod 4, kining mga tawhana manapi kaninyo. Yan dadon ang ngalan sa Ginoo. Walang musakuan pa sa mata sa balaod kung naay kriminal nga mopatay og tao, sa mata pud sa Dios naapoy gitawag og mga kriminal. Mo ni mga pastoy nga nakigkompetensya sa iglesyang gitukod ni Kristo gamiton ang balaang kasulatan aron ang mga kalag sa mga katolikong inosente malaglag sa impyerno. Kini mga pastoy-pastoy nga atong makita sa palibot karon, mga murderers of souls man na sila. Tigpatay nagkalag. Kay ang tinuod nga pastor, pari. Ang gitugyanan sa iyang iglesia mga obispo. So kung naay nagpatuo-patuo nga pastoy-pastoy nya way connection kang Kristo, ang ilang pundok gitukod og Amerikano o nya dili pari, bugos na, fake na. Nya ingon magrespetuhon. Respetuhon na mo tong tinuod nga pastor. Ngamo nang pari. Kamo kay pastoy-pastoy man mo, mga murderers of souls man mo, so ang buhatan na mo pangbukuhon o pangtanggalan tong maskara.